Paminaw, aduna ako'y isugilon kanimo, ug nagtuo ko nga kini angay gayud nimo nga masayran. Nahibalo kita nga ang Biblia usa ka maayong balita. Apan buot ko usab nga imong masayran nga ang Biblia nagdala og usa ka dautan nga balita. Apan una kita mo padayon, aduna ako'y pangutana kanimo. Motuo ka ba og Biblia? Kung ikaw motuo og Biblia, paminaw kay kini alang kanimo. Ang daotang balita mao kini. Kitang tanan, ikaw ug ako sa impyerno gayud padulong. Kay ang Roma 6:23 nag-ingon, kay ang bayad sa pagpakasala maong kamatayon. Ug adunay duha ka klase nga kamatayon. Kamatayon pisikal ug kamatayon espiritual. Ang kamatayon pisikal wala gayoy makaikyas niini. Kitang tanan mamatay gayon. Except lamang niadtong mga tao nga maabtan inigbalik sa Ginoo or maabtan sa adlaw unya sa pagpamanhaw. Ang ikaduha nga kamatayon mao ang kamatayon spiritual. Nga diin ang tanan nga guilty sa sala malaglag gayon. Ug nahibalo kita nga ikaw ug ako guilty kita sa sala. Walay bisan usa kanato nga walay sala. Ang Roma 3:10 nag-ingon, wala gayoy bisan usa ka tawo nga matarong, wala bisan usa. Ang Roma 3:12 nag-ingon usab, ang tanan namiya sa Dios ug naghimo og dautan. Walay bisan usa nga nagbuhat og maayo. Roma 3:23 nag-ingon, nakasala ang tanan ug nawad-an sa humaya sa Dios. Ang Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 20 nag-ingon usab, ang tanan na naghimo og maayo nakasala. Subuot pasabot kitang tanan guilty gayud sa sala ug wala gayoy makaluwas kanato gikan sa kalaglagan sa atong sala o kalaglagan sa atong kalag. Dili ang imuhang pagka-educated, dili makaluwas bisan ang imuhang bahandi, ang imuhang kwarta, ang imong salapi, dili ang imuhang pagka ilado, dili usab ang imong pagkamaayong tao, dili usab ang imong pagkabuutan, dili usab makaluwas kanimo ang imong pagkarelihiyoso, dili usab makahimo sa pagluwas kanimo ang imong pastor, ang imong pare, ang imong pangulo, ang imong founder sa imong pundo, dili makahimo sa pagluwas kanimo. Ug wala gyoy lain makaluwas kanimo. Apan adunay good news. Ug ang good news mao kini, gihigugma ka sa Ginoo. Kapin 2,000 ka tuig na ang milabay, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo tungod sa iyang dako nga gugma kanimo, kanako ug kanatong tanan. Juan 3:16 nag-ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niana iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo aron nga ang tanan nga motuo dili gayud mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So si Kristo lang gayud ang makaluwas kanimo. Walay laing dalan aron ikaw makaangkon sa kaluwasan ug makapuyo sa palasyo nga giandam sa Ginoo kanimo ug kanako didto sa iyahang gingharian. Si Jesucristo lang gayud. Juan 14:6, ako ang dalan ug ang kamatuoran, walay makaadto sa akong amahan kung dili pinaagi kanako. So wala gayoy bugtong pamaagi aron ikaw makasulod sa gingharian sa Ginoo kun dili si Jesucristo lang. So unsa ang imong angay himuon aron ikaw makasulod sa gingharian sa langit? Una, hinulsuli ang imong mga sala. Ilha nga ikaw usa ka makasasala. Kay kung isugid mo ang imong mga sala, siya matinumanon nga mupasaylo ug mupapas sa imong mga sala. Unang Juan 1:9. Ug kaya nga papution sa Ginoo, bisan unsa pa kapula ang imong sala, kaya papution sa Ginoo sama sa niebe. Nga mao'y iyang giingon sa Isaya kapitulo 1 bersikulo 8.
Importante lang isugid nimo ang imong mga sala, ang kuno nimo nga ikaw usa ka makasasala. Ug ang ikaduha, tuuhi si Jesus Christ. Tuuhi na siya lang gayud ang bugtong paagi aron ikaw maluwas ug wala nay lain pa. Ug ikatulo, dawata siya diha sa imuhang kasing-kasing, diha sa imuhang kinabuhi. Tuguti siya nga maoy magdumala diha sa imuhang kinabuhi. Tuguti siya nga maoy muhari diha sa imuhang kinabuhi. Dawata siya ingon nga imuhang Ginoo o personal nga manuluwas diha sa imuhang kinabuhi. Karon igsuon nga nahibalo ka na sa paagi. Buot ka ba? Buot ba nimo nga dawaton, tuuhan ug dawaton si Hesukristo diha sa imong kinabuhi? Kung buot nimo nga maangkon si Jesus Christ diha sa imong kinabuhi, aduna ako'y pag-ampo diri nga pwede nimo sundon. Mag-ampo ko ug imuha usab nga sundon ang ako ang giampo aron maangkon nimo si Jesus Christ diha sa imong kinabuhi. Ginoong Hesus, ako usa ka makasasala. Ako walay mahimo nga bisan unsa nga makaluwas sa akong kalag gikan sa dayong silot sa impyerno. Akong gihinulsulan ang akong mga sala. Pasaylua ako, Ginoo. Ako hingpit nga nagasalik kanimo, Ginoong Hesukristo. Ingon nga bugtong paagi sa kaluwasan. Kaluy ako ug luwasa ang akong kalag, Ginoong Hesus. Ako karon nagadawat kanimo sa kinasing-kasing gayod, ingon nga bugtong manuluwas sa akong kalag. Salamat kaayo, Ginoong Hesus, sa pagluwas mo sa akong kalag. Amen. Kung imuha kining giampo igsoon, imuhang masiguro na sa pag-abot unya sa paghukom o sa pag-abot man sa kamatayon, muuban ka kang Jesus Christ. Sama sa usa ka kawatan nga gilansang uban kang Hesukristo, nga siya mituo ug midawat sa Ginoo, nga nagbitay diha sa krus tupad kaniya. Ug ang Ginoo miingon kaniya, karon dayon uban ka sa akong paraiso. Kanimo igsuon, kung buot ikaw nga mulambok, muuswag dara sa imuhang espirituhanong kinabuhi o diha sa imong relasyon sa Ginoo, hagiton ki ikaw sa pagbasa sa pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia. Ikaduha, pangita og simbahan nga diin didto ka motubo. Pakipag lambigit sa mga katawhan sa Ginoo aron ikaw muuswag diha sa imong espirituhanong kinabuhi. Kung buot usab nimo nga magpatabang kanako aron matugkad pagayod nimo ang imuhang buot masayran bahin sa pulong sa Ginoo, pwede ko nimo nga request, kontakon, pwede ko nimo imbitahon kung buot nimo. Daghang salamat o God bless kanimo. Igsoon.